Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Unya sa pikas bahin kinini ang pamanta makamove on gid ini mga kaigalaan na hitabo dito sa Mindanao kay laliman ka ng usa ka inahan mga kaigalaan matingala ka sa klasiha sa relihiyon sa mga klasiha sa pagtuo di ba kani pagtuo mga higala ni Satanas kini atong freedom of religion mga sukid dig paminaw natay freedom sa pagtuo kagawasan sa pagtuo pero dili pod mga higala kagawasan nga way limit na dili pwede nga unlimited kana mga higalang nakabutyag diha sa Article 3 Section 5 sa atong 1987 Constitution mga sukid tig paminaw na no law shall be made respecting an establishment of religion and the free exercise thereof. Kana mga higalang provision under Article 3 Section 5 it doesn't mean nga unlimited na. Kana mga higalang free exercise clause sa atong 1987 Constitution nabahin na sa duha. Number 1 kana mga higalang freedom to believe kana unli na. Wala gitawag unlimited na. Freedom to believe. Bisag unsa imong gituuhan may gala nagtuo ka sa imong Dios, nagtuo ka panalitan nga ang Dios nimo ang buwan, ang adlaw, kay kaniadto may gala inana man na, nay dakong bato makakita kay dakong bato mo imong Dios. Nay dakong kahoy makakita ka mo imong Dios, way problema. Niya man tay freedom of religion. Ang imong Dios si Rizal, ang imong Dios si Ruben Iclio, ang imong Dios si Mungkado, way problema. For as long nga dili ka makahimo krimen, unli na kanang freedom to believe. But freedom to act on one's belief, dili na pwedeng unli. So nahitabo dito sa Mindanao, nahitabo sa ni kaniadto mahigala dinhi sa Sugbo. Mo hinungdan nga akong gitawag karon ang nakahimo gyud kaniadto mahigala og exclusive interviews og ingon man prior sa mga incident unya naka-cover gyud ini mga higala ang ato mahigalang veterano nga broadcaster, no? Ang veterano nga broadcaster nga ato mahinabi karon nga buntaga banggiitan og veteranong broadcaster kanhi station manager sa Bombo Radio Cebu og siya mahigala ang kanhi presidente sab sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas KBP og siya mga higala ang TV host usab sa Catholic Cebu Catholic Television Network kon CCTN Channel 47. Dastulin niya karon si Sir Manny de los Santos Rabacal. Lahat ng tanong, straight to the point. Sir Manny, mayong buntag live taron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Good morning, sir. Daghang ngay salamat ug may buntag ganing mo Attorney Rufil, murag long time no see. Maog yun, sir. Kumusta naman taon ka, sir? Diya, sir. Ang atong TV program, sige paghapon sa CCTN. Sige pa, nag-work from home ko. Unya si Malung ito rinto, ako Zoom ra ko, diara ko sa bahay. Maayo noon, maayo noon. Murag, well, we miss you. Ubay-ubay, dugay-dugay naman sa magkatungan. Maog yun. Dito, no? Mo nagingon ang broadcaster, Sir Manny, murag way paglubad yun. Magpadayon sa broadcaster, hantod nga, no? Ikaw, broadcaster, sa una pa, pilay pangidaron ganin mo, sir, pilay katuig na magyug ka sa media industry, Sir Manny. Oh my God, more than 50 years because kantong naitabo ni Professor Rodrigo Rudy Maneja kanang that was in 1985. I was only 42 years old. So that was 37 years ago. Oo. Sir Manny, kanana ang doon naman ko nahitabo na sa Mindanao karon ba kining ilang inahan o ang mga anak o ang katong mga apo ilang gisunog ning ilang inahan gumikan kay dili mo sunod sa ilang pagtuo sa ilang kulto. Inani lahi ni sang istorya pero nahitabo na po din sa Cebu sa una ikaw may nag-cover gyud katong kang engineer Rodrigo Maniha, professor sa CIT University. Ngani katong nga professor daghan kong mga kailang nga mga engineers nga saludo sila natong maong professor. Apan unsa bang hitabo ang iya magisunog ang iyang kaugalingon o niya tungod sa iyang pagtuo? Pwede ba nimong masaysay ni Sir Manny nga unsang hitabo atong pagkasunog? Ngano man to na nakadesisyon man siya ni adto? Yes.
Kato si Professor Rudy Maneha, mura og ambot og ngano tungod tingali kay born again sa ko kaniadto Attorney Rufil. Oo. Sa matag tulumanon ako mo quote ko og word of scriptures ba. Unya naibaw siya nga born again ko muna nga tigbisita to sa ako ang opisina. I was already managing Bombo Radio. Muna nga duna ni siya programa every Sunday. Ang anchor niya to mo si Attorney Sanling Attorney Mix Enriquez. Usan siya sa ingnon nato regular guest na Attorney Migs. Ang usan na nato every Sunday na. Ya, wa makuilingaw og Domingo, ako'y programa, o nya, bisan ko nag-manage ta, ikaw lang kang monitor. So, dini sabay, naminaw ko, sa may nagupirmina ng ilang tulumanon. Og one Sunday ni Ana, gi-interview ni siya, niyon siya, at tukos Plaza Independencia, karong sunod simana, og pananglitag, dunay pari nga mo adto dito, akong pagkanaugon ning ball of fire, gikan sa kalangitan, aron masunog ning mga pari ngadto dito. Pagkumaniya ng programa niya, pagka-Lunes, niadto sa kong opisina. Oo. Kadungog ko niyang interview siya. Disulti siya nga mauna, ingko mo ba? Kibaw naman ka pag-inana, Attorney Rufil. Oo. Kamutuo na yung mga ba? Oo. So, ingko, sige lang. Kung sa may gusto ni mo, siya, kubiri ko. Go, sige, asa magkasa, Plaza Independencia. Nakalimot ganito. Diyan ang iyahang gingon. Oo. Usan na lang kaadlaw, nitawag siya, naigisugo nga magpatawag ka na ako. Nga ugma, anak na siya sa Plaza Independencia. Mura to, ito yung giig. So mula o nakalimot ka to, Sir Manny, pero na-interview ni mo ni kahanginan prior sa mga panghitabo? Yes, interview ni Tanan. Kining Bull of Fire, sugod ni, interview na ni, hantod katong iyahang pagpasunog. Taas-taas. Anyway, pag-iyon niya nga itong Bull of Fire, ako din ipadda si Tommy Ripaso. I don't know if you still remember him. Si Tommy Ripaso dito to cover. O niya, yung diir niya po na po sa atuan tulumanon sa Bombo niya, pagkaman, wa man. Ako siyang interview, saan naman ang imugingon nga Bull of Fire, wa man lagi siya. Ang, wa man siya pari dere. Moto nga, diha si Attorney Bacalso, yung gatong presidente sa Catholic Faith Defenders, Attorney Bacalso. Oo, siya may president at the time. Ako diya, ingon din, naglalis rin. Kung sabi ka, pari na ka, montong, wakto ba na yun. Oo. Usara sa Domingo, after a while, nakadungog na sad ko, nag-interview gapon siya Mix Enriquez mo na ni, na magpasunog siya. Kunya, di siya mamatay. Ingon sa Attorney Mix Enriquez, mantay ako iluslit. Ingon siya, ato dito. Muna to, pag-ugma na ito, pag-alunis, ato na siya nako, disulti siya nako niya na, storya may patis Bible, inko nga, ayaw kang iliteral, inko di man ko, well anyway, I respect your opinion or interpretation, pero dili na mo ako. Storya may siya, basta muna, inko, sige, okay. So, wag yapon to na ko ibutang buot Attorney Rufil, usag ka buntag niya na, gigamit na ko ang mobile unit na to. Kaya doon na ito gipalit. Kunya, murag pintal, mantingal ito kayo, tag-repaint ko by. Nitawag ni si Tommy Ripaso, isa, Usman, kining, si Juan ba, si Professor Rudy Maneha, ipangita ka, ko hay mo siya, tuas Plaza Independencia, katubang inyong sabot. Kung ka man siya, katubang magpasunog siya, pa-interview na siya, usa siya di mo, pahwata siya, di ako dihatun siya pa, pag tugos Plaza Independencia, hinumdog ka. So sa ato pa, Sir Manny, nakalimot gani ka sa inyong sabot, kay wato ni mo ibutang sa kanang, wato mo ibutang sa boto, dili ka seryoso adto nga pasunog siya. Wow, wala ko ba? Ikaw naman yung biyan. Attorney Rufil. Anyway, ako siyang iadto dito kay may mga ordinaryo ng tao nga professor ni engineer kini duha man gani initiating nga pag-engineer mo civil man tag electrical. Civil no mga kailan niya nga mga civil engineers nga saludo kuno sila ini nga maong engineer sa CIT University. Yes. Mao na. Anyway, pag-abot na ko dito kay nandun kaniya nang wa pa na magguba ang Plaza Independent, wa pa guba. Kining doon na to'y
giliukan og siminto na murag tunga niya na. Oo. Doon ay gamay siminto nga murag hapit maabot og tagahawa ang siminto. Nya dito siya napita. Pag abot dito, di man makasuod ang mobile kaya nakalagit ng siminto. Dito nakukutog. Pagkakita niya sa mobile, dool siya nako. Pagkaman dool siya kung saan naman na. Ang iyang agtang doon ay gibutang na sinuwat sa pencil pen na di ko sabot. Sa may butang sabot niya na. Sa Yawa Elohim, saan niya? Yahweh Elohim. Mo to yung Ginoo. Yahweh Elohim. Muto'y tawag nila sa ilahang Diyos nga mahan, Yawa Elohim. Murag Y-A-W-A-H. Elohim, E-L-L-O-H-E-M. Yawa Elohim. Okay. Kunya, muna, speaker. Pero dito yung mga membro na panahon na Sir Manny, ang yung mga membro na pundok na dito sa Plaza Independencia. Ang iyang mga kauban dito na sa Plaza Independencia, wala pa kay tao. Sa diha nga nagadungog ang broadcast sa ato ang broadcast kay exclusive man to nato Chernerville. Exclusive to Bumbo sa una nga ikaw mo nagkuan pa television station wala in newspaper or magazine wa pa to social media kanang nga ni-cover kita ra gyud. Unya gi-air na ko ang among interview. I think the interview lasted for almost mga 30 minutes on the air live. Mga sa oras man to, sir? Ang interview? Mga unsang oras man tong interview, ha? That was mga 10 o'clock, mga 10:20, shortly before 11 o'clock in the morning. So di pa kay init, pero doon na yung murag delicious sa adlaw, musud dito kay doon naman ito yung mga kwansa dito, mga rubber trees. Around. So you were using the handheld radio at the time during the interview kay live man sa Plaza Independencia? Pag-interview na, daghan ng tao nga nagpundok. From around mga 300 kabuk mga tao, more or less ako makita dito mga 3,000 people. Daghan na, gipundok ka na. Pundok na. Unya, muna to nga, pag umana mong interview, niya, unsa naman? Siya na, pasunog na ko. Kung naman, siya, ari ko rin. Sige, okay. Bantay ba ya, ha? Muna yung misulti. So, unsa man gibutang dito Sir Manny, mga kahoy, gipundok mga kahoy, doon ay gasolina nga gikuan? Sa man itabo? Yes. Kinumdog ka, kanang mga kahoy ka na bungkuson man na para isugnod. Mga raha, kanang binugkos nga kahoy, giputol na, giguba na, unya pagkaman gibanday-banday ang baong mga kahoy, unya muna iyang gitungtungan. Tungtong siya, ako doon na pa ko live coverage. Mga higala, padoong na si Attorney Rudy, si Professor Rudy Maniha dito sa, doon na may kahoy diri nga murag bahay kay pagkahimutan, kung doon ni tungtong siya, natungtong siya. Tungtong niya din. So blue by blue coverage yun to nimo, kung sa'yo gibuhat? Kung kinsa man ang tawhana, so, yan isultin ako, brother-in-law, kung kinsa may ngan, Federico Gutierrez, sa ato pa, bana sa iyang igsuon na babae, si Maniha. So, mauna to, ipag-utanan na ako, Attorney Rufil, kay naamay da nga gasolina, masamot na ko nga gasolina, kaya itong isuod pa man to sa family size nga soft drinks, maklaro man mo ang kulor. Nya ang kulor, kung mura mag-yung gasolina, nya nanima ako man yun, kaya di man ko layo. I think I was something like 3-4 meters away. No, although di na ko gaso dito kay murag katulad ng gilibot nga kundi ana ko sa mobile katong gilibutan ng semento. So sige kong cover. Pagkaman ingko gas kanang kuani gasolina nanimahong gasolina ingon niya na. Gibubo ni ang gasolina. Adto kang Professor Maniha. Mga duhag yun ka family size. Pag humani bubo ingko ako nang gi-alert da ng base. Ingko base standby contact na daan og fire department og ang police pod tawagan na lang ang police diri sa waterfront. Niana kay murag tanaw na tug unsa ning pagkitabuha kay mo gaduda naman kung gibubo naman. Unya pagkataod-taod Attorney Rufil
na may puspuro Oh. ang brother-in-law. Wa na mo nanlimbawt na kong balibo kaya di nalalim. Oh. So mura at that time natuon na ka nga tinuod na gud eh. Oh, in continuod na ni. Sige na kong tawag sa base, ang fire department ug ang kuano, ang kapulisan, pariya dire kay di dire dako nga hitabo. Dinara. Unya, I would like to believe nga diha na sila pagkataon-taon. Although di pagod kaayo, kuan mo nagpadalat nga nagtao nga mutaraw. Karon gikadlit ang puspuro. Pagkablit na paong. Kuan nila. Gimik na sad niya. Mahuna-una ko ba? Ako na sute ang I was thinking aloud. Yung there na ko napaong. Tingali gimik lang ni aron sa para silang relihiyon ba? Oh. Pero anyang saad, Sir Manny, So on and so forth. oh, pero Sir Manny, anyang saad nga, kuno, magpasunog siya kay mabanhaw ra siya. Magpasunog siya, di siya mamatay. Pwede siya mamatay. Oha. O, mo niya sulti, di siya mamatay. Mhm. Ikaduhang palito, gikablit, gikadlit, pagkablit, bisigaman, pagduunan, libuto, boom! Kaya gikaong naman ang gasolina sa lawas. Utong sige na kong cover, mga igala niya, ana ako naging gi-cover aron paghatag yun og kanang paghatag og larawan kung unsa yung panghitabo dito sa mga naminaw sa radyo. To a point nga ako na mention ang kinatao Attorney Rupil. Okay, pagkasunugod nagbarong Tagalog man siya. Ang iyang barong Tagalog dali kay nahurot, dali kay gikaos kayo hasta iyang karsunis. Unya, di yung ka makaingon na siya ingunat ka ng ingon nila nga buang turo tingali. Kay og panalitag buang pa ang usa ka tawo. Ini kabati na itong sakit, muligid to. Muligid aron mapaw ng kayo siya lawas. Nanaman na. Ikaw bugado mga Attorney Rufil, kaya baka madyo ganin mga reactions gini. Now, wa man yun. Pagkasunog niya, iyang gidupa niyang kamot, sige siya singgit, Yawa Elohim, Yawa Elohim, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Sige siya balik-balik sa antod na, naluya na siya, natagak lang siya kiyahara. Gikan siyang gibarugan na kahoy, katong gipundok-pundok. Pagtagak niya, wang yun siya inon na muligid, aron na mapaong tong kayo nga murang di kaon siyang panit. Wa lang yun, singir sa singgit Yawa Elohim. Ang kapulisan o ang bumbero gusto mo dool. Di man paduulon sa inahan. Wa dito nga mahan. Ang inahan mo dito o ang igsoon o ang sa mga ang kauban niya sa ilahang grupo. Dili man paduulon. Di lagi kuno na mamatay. Dili na mamatay kay mao na ilang pagtugod na dili gid mamatay ang ilahang leader, ilahang pangulo sa relihiyon. Nanday silang relihiyon Kahalha Hamasya. Kahalha. K-A-H-A-L-H-A. Unya ang Hamasya. H-A-M-A-S-I-Y-A-K. Kahalha Hamasya. Muli nga silang religion. Kaya katungyahan mga isong yung babae, isong na babae, o katong brother-in-law, ang yung inahan, o katong mga pipilat ka mga sumusunod, mga more than 10 of them, dito nga nagpundok, mga sakop niya, wag yun magtuo tingali na siya mamatay, hindi man yun nila pahilantan. So why nakaduol dito yun? Why nakakapunit sa hangtod na namatay? Kada bang tingog sa kamatayon, Attorney Rufil, na hangtod mabugtuan ka timuhang kinabuhi. Nabati man gana nato niya, napabati man nato sa tuwang istasyon. On air gito, on air. Finish. Start to finish, hangtod nabugtuan siya sin kinabuhi. Karabang yung nana. Hangtod na putol ang iyahang ginhawa niya namatay. Purting kuyawa, paminaw mo. Ang tanang tao, karang Plaza Independencia, hangtod na dito sa kadalanan sa kwento, purti puno na sa mga tao. Ang tao ra
na nga dito maingon nato nga dili gud media kalimut ko ngan kanang usan ni siya ka sakop sa usa ka relihiyon dili na kusulti na tig-adto sa dito sa programa nila Domingo ni Attorney Ming interview ni si Audi ni apil ni si Raymond si Rudy Maneja na litratista ni siya sa simbahan ba Santo Niño. Oo. Karabang naabay yung manimba niya gusto pa litratista ni siya. Oo. Nakakuha ni siya ng litrato, Attorney Rufil. Oo. Munang naayon ng litrato karon sa newspaper, ipamalit. Oo. Uban gani sa tibuok kalibutan tungod kay sila abilikayan o kinsa pa ning uban diha nga mga correspondents of national or foreign publications na malit man kay nangguwa front pages ang mao nga pamantalaan namut pilar tayo palit nila nato. Oh. Naka-preserve pa gani Sunstar ana o Freeman naka-preserve pa gani Sir Manny. Attorney yan. O naka-preserve pa mga newspaper nato dire o mga pictures. O kanang pictura ang nagkuha na nakatawag dingon nimo nga mukuha ng litrato sa mga manimba sa Santo Niño. Dili na taga media. Dili na taga media. So muna ilang gipalit dito or yun sana nila nya muna ilang gipatik niya. So naunsa man newspapers around the world. mga unsang orasa gito nagsunog siya nya unsang orasa gito nahuman? Nahuman ni mga diri na sa after lunch. So gipasagdan lang gito mga siguro hangtod sa alauna pasado mo alas 2 na ningon tong inahan og ang iyang mga sumusunod sa reliyon ayaw gilabti kay karong alas 3 mabuhi na na. So huwat mi dito hangtod alas 3 siging coverage nangabot ng uban na mga kuan coverage wa na unya siging coverage kaya naghuwat alas 3 pagka alas 3 pasado wa man yun mabuhi at Attorney Rufil. Oo. Ni-desider ang pamilya nga dad-o na lang silahang palimay. Dito sa Talisay. Taga-Talisay man siya. Gidaan dito sa Talisay, among gikuyugan pag dito sa Talisay, ginubong dito, di man to sementeryo ang gilubngan mo ramang kung dihara sa silahang sang yuta, no? Silahang ng yuta. Dito mo dito naman gilubong. Ulo niya, ningon sila nga dinhilang ni namo ilubong, kay human sa 7 kaadlaw mo bangon ni siya. Di ni siya. So, after ato, gimonitor na to, day 1, day 2, up to day 7, hangtod karon wa magibangon. Oh. Sumotong kaso na dayon. Dali? Moto nga nakuha na ukay na kay mo pasaka nagkaso ang kapulisan. Okay. Ipasaka og kaso ang kapulisan. Pagpasaka og kaso sa kapulisan, as a matter of fact, murag isa tawagan na i-implead unta ang ako nga reporter si Tammy Ripaso. Ako nila i-appeal. Unya si Tammy Ripaso ug katong brother-in-law si Federico Gutierrez. Pero ang reporter na ko Tammy akong napasabot ang kapulisan ito na ni cover and we cannot stop para nako well you're a lawyer I'm not. Pero it was my belief na that was a religious right and nobody can stop a religious right. Kay ilahaman ng katungod sa relihiyon. Kay pananglitan, mapugnan pa, nganong ang mga pulis, wa man yung kagunit, wa man yung magkapugong, wa man yung magkaduol, wa ang taga-fire department, wa yun. Unsa man to hitabo Sir Manny, ni apil ka adto panahon nga giimbestigaran sa KBP kay basin og unsa tila pagtuo nga posible og di tato sunog nya na hinayak naman kay daghan ang tawo nag tan-awon untay coverage man nimo bayo. Usahay do na ba kay ubos ana Attorney Rufil? Oo. Because ang nakaraot niya na kay sige tag-cover unya naius uban nga istasyon sa radyo katong atong coverage ilang i-tape unya ilang i-replay ilang i-replay ra gyud katong ago ni attorney ini engineer Maneja
from start hantod na namatay siya. Which is very ear-catching sa mga listeners. Hila itong ibalik-balik. Sige sila gino. Tanawa ra si Kuan Manira Bakal, wag yung kapug niya. Mapaminawa si Vaneha. Ano ba? So, there was on that very evening, doon namin special meeting sa KBP. Di pa ko chairman nito. Si Rudy Ilaya pa. And diha si Father Gatong taga San Carlos. Diha, tanan. Paghawan, istorya sila. Ingko para kanako, that was a religious right. Dili na mapugnan. I was also kanang supported by the father mismo, by the priest. Na doon ay mga records na dili na pwedeng mapugnan. Anyway, karang dingon sila nga, imo tatong mapugnan kay buang-buang man to ko ug dito ta mo mapugnan ta dai to ninyo di mo nga tugmos yung trabaho. Kung ako'y tag-iyas yung istasyon, di pa may route mo tananoy di mo. I was alone there. Kaya sige mong ingon nga kuan, ayaw ingnan ninyo kay mas may laki pati nga lito ninyo. Kay dito ordinaryo pag-engineer. So, sa imong interview, Sir Manny, dili man gyud sa buang. Sa imong interview, mutarong magtubag. In fact, leader siya sa ilang grupo. Attorney, murag di kayo klaro. Sa to, attorney? Sa imong mga interviews, normal gyud siya nga tao. Dili gyud sa buang. Dili, oy. Kuwan yung kayo. Purti, very sharp. Dili lalim, dili ordinaryo. Very sharp. Oo. Nya dili ka to mo to hinungdan nga gimbisigar ka to sa KBP kay murag nahagit siya ba nya be tanawon tabig mudayon magini be mura magwa mudayon. Ilang pag-imbestigar kay ngano kuno wa nang ko kapugge. Oo. Ilang istorya. Pastilan. Ingon nga og panalitag didto pa unta mo kamunta to ni Pugong. Wa mo lagi didto, diin man mo, may kay mo manaway diyan nga tugmos yung trabaho. So katong iyang grupo, Sir Manny, mga pila kabuk membro to iyang grupo. Ang iyang pamilya mismo na membro niya kay ang inahan nagtan-aw man nga gisunog siya. More or less, murag sa 30 dito ka mga tao at first. Siguro dunay mga kapin sa napuo or hapit mga 20 tingalang ilang kauban. Katuguban, murag pariente. Mga yun niya ang ginaghanon sa dito nga murag ilang mga sakop yun. So ang ilang grupo Kahalha Hamasyak. Unyang ilang Ginoo mo to si Yahweh Elohim. Yawa Elohim. Yawa Elohim. So samtang nasunog siya sige sag singgit, Yawa Elohim ana. Yawa Elohim. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Sige, yun ang ginanahan to na taga siya. Sige, yan pong yawa, Elohim, hanto na matay. Bida ka makapanimbaut gus balhibo to hitabo kay on air to sa Bumbu Radio at that time. Grabe ka pang limaot palibo. Maminaw ka sa iyang tingog na kanag yung hapit ni Gudang Kamatayon. Grabe kayo, Ernie. Sir, katong hitabo ba sir ba ang mga newspaper naka-preserve man sila adtong kuan ang Sunstar gani na preserve man nila tong ilang mga articles at the time. Kani nga maong mga tape, mga recorded nato nga mga interviews naka-preserve ba kadto sir? Nag-preserve gyud ko diadto. Kunya kay bawo naman ko kaganadto nga kanang open reel pa man to, Attorney Rufil. Oh, bitaw oh. Open reel pa ganito. Kunya ako mo ganito replay kada August 10. Kay August 10, 1985 panto na hitabo. Ako itong replay but pagkadugay mura nangagabok wa pagbuto wa ta kauna-una nga ibalhin o something aron yun nga murag dugay-dugay ba ang preservation. Nakuan yun, nalata na lang yun. Oo, kay open reel pa maguto sa una gud no 1985 wa pa may mga kwanto CD wa pa. Wa pa CD kanadto kay mo naging tatong diha pa to at least ato tong ma-transfer dito sa CD o mahuda nga sayang kayo maguna-una bitang ko dito nga at least that was that was history that happened here in Cebu. Oo. Kami interview mo sa kong checking
Oo. Ipagawa gani ini sa ila sa atuang Cebu Journal and Journalist sa kuan sa Cebu Press sa atong Cebu Press magazine. Kunya muna na ang ako yung pangutana hangtod karon Attorney Rufil, why don't we already come up with a policy tara atong isulti unsa man asa ra man ta kutob maka-cover ba ta ana dili ba ug ma-cover ta asa ra man ta kutob sa may tubuhaton ato ris lang pugnan nga dili mag yung adto unsa may rule gyud sa media mo na akong gipangutana gid nila hangtod karon wa pa man gihapon gyud yung klaro nga policy on the matter no. Oo. Kay kuan na ba? Sir Manny, karong adlaw nahinumdum ka kay Chairman Masagkas KBP kaniadto. Karong adlaw September 1 naman ta karon og adlawng Huwebes. Sugod na ang atong Broadcasters Month kung wala pay pandemic, daghan ta mga activities og karong buwan na sab maupod ang Press Freedom Week. Isip pa veteranong broadcaster unsa imong mensahe alang sa to mga sakop sa prensa, Sir Manny. Yes, Attorney Rufil, I don't want to pull my leg. I was the one who started it. Broadcasters Month, ako yung nag-start na Attorney Rufil. Matter of fact, ang atong lakaw gikan diri sa may I think sa dapit diri sa Pontius Mania nga to Capitol or somewhere no? And then up to Pontius Mania pag-abot dito dunay raffle. Ang primero doon ako'y nagpalit og raffle o di ba nag-solicit ang mga items. Ang first prize niya to was colored television. Ang primerong nakadaog niya na movie na itong ang ngayon hinumduman si Bobby Nausaro. Siya mo'y unang nakadaog niya ng sa first git na to nga pagsaulog sa Broadcasters Month. Unya kanang sa Press Freedom Week apil ko ni ana pag istorya ako o kadto sila si Chiking ako being the representing the KBP, si Chiking, si katong mga babae sa STET, sila Jane Paredes, sila si Nana. Mo to nag-start niya ng Cebu Press Club. Cebu Press Freedom Week. Pero katua the whole month kami gyud mo una nga nagpadagan niya na una gyud nga walk for a cause or walkathon, something like that. Ang unang puti ang dingon na una nagadaog sa premyo. Kaya nga to, di man ingon kisya mauna kabot. Ang ako doon tagaan ako og stab. Paghamon og makaabot na ka dito sa Pontius Mania, ipakita lang imong stab. Isud nimo dito sa Biolo. Kaya pagsud dito sa Biolo, basta mo abot lang. Bahala na uwahi ka ni abot, basta abot ka niya before the raffle. Paghuman, raffle to niya kuton kinsa maka first prize no ni yanap sa TV set mo to Bobby mo na daw. So mauna na and as akong mensahe sa mga sakop sa media sa labida sa atuang Broadcasters Month, kinahanglan nga atong suportahan ang atong mga sakop sa media. Daghana uyamot ang mga paghitabo atuang nasugatan sa atuang pag-exercise atong profession. Doon na pagkaniadto katong dito na itabo na nakulatahan si Bobby. It was also during my program ako nagpadaan dito to cover katong nag-overload katong mga katong musakay sa barge from Mandawi to Lapu-Lapu kay Fiesta man to. Daghan pagyud kaayo nga mga hulga aron hunungon, aron putlan og hugong ang mga sakop sa media. But because of the unity of the media, men and women, hangtod karon na himong malig-on kini. I can still remember, Attorney Rufil, that during martial law, when martial law was declared by the father of our president, si Ferdinand Marcos Sr. Caliato, for the whole Philippines, it was only in Cebu that the freedom of speech, especially speech, nagpadayon gihapon murag way martial law. Kung exercise na way ko kahadlok, tuda gihapon kita pagparaway sa gobyerno, bisan kung
na ay hulga na kita prisuhon, na kita ganit singarisay, papatay. So atong balikon paghangyo, atong kaigsunan na suportahe ang media. Dili lang sa Cebu, but the whole in general, the whole media sa Pilipinas, kay kini alang sa inyo usab nagkaayuhan o kinahanglan nga atong mag-iusa kita alang sa kabulahanan sa tunasod pinagi sa libre na prensa. Sir Lee, thank you kayo. Salamat kay Sir Manny. May buntag ni mo, sir. May butag. RMN Exclusive. Mao to may kila Sir Manny de Los Santos Rabacal. Ato na hinabi mga sukid tigpaminaw kay siya mo'y naka-eksklusibo kuan na to. Atong gibisigaran to sa KBP day kay wabakato nga kuan ba nga basig nga hagit na hinuon to kay gamay pa magtao nya murag mauwa naman sa kamo withdrawing ka nga di kumudayon nya daghan na mga 3 milyon na ka mga tao na nanaw. Ingon siya magsunog wa pa may tao kayo. Unya hawan sige ko pero siya mga tao ni pundok dito. Pag pundok na karon daghan ng tao, mauwaw naman sa kanag di ka mudayon. Ay kauwaw ani di ta mudayon. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.